Mayangod to. Kinsa ni si ano te? Olympia Bayate. So kung sa among ama ba nga ipasingil tong 2,000 ni mong utang? Ha? Wala ka kay nung doon tong utang ni Muskidapawan? Ha? Utang ni Muskidapawan? Ay, basi sa isda na. Itong una niyang utang, cash nga 2,000. Karon kay naingon man nga gahapon daw nga ipakuha lang diri ang bayad, nya magdalag duha ka 25 kilos nga bugas. Ha? Ang bugas 2,500, so bali 4,500 mong bayaran tanan. Amo lang mo magbayad anak. Adi ay. Ikaw anak Kapagkatoy kwarta. Ato ay kwarta sa cellphone. Nagkuan man, ano naman daw gahapon nga karon padto diri. Pakuha ang bayad. Walay bayad. Kinsa day ano gahapon nag-chat man nga ipakuha diri bayad karon. Nama kay kwarta? Wala? Wala saan kaya ni? 4,500 tanan kay 2,000 tong utang niya. Padala man kag bugas nga duha ka 25 kilos. 2,500. Naguro. Na siguro sulod na. Nakaano man siguro, nakadaog man kag glass guro niya. Napay ano? Napay senior, no? Mabutay pang senior. Wala pa mo naka ano? Pero wala nakadaog mo siguro ni glass to. Okay, nangutana mi dito kung asa yung balay ana siya nga. Moment siguro to nakadaog og glass to. Na ate na kay daog sa glass to? Ha? Ali, paresim na mo kay mubalik mi dayon ba pababa tong bugas. I-reserve lang tong pambayad sa bugas katong daog mo sa last 2 mo na lang tibayad ha. Sige, pataas. Wow. Rice. Happy birthday. Naajoy bugas. Ang bayad. Dire kate. Oh. Ilak naman lagi ka. Sa una tong birthday ni kagawad niingon kag unta ako na po'y sunod. Oh. Karon natuman na jud no? Natuman na jud no? Oh. Si Payas kwarta oy. Happy birthday. Kabalo ta kong kinsay kay padala. Kinsa man? Ha? Sige. Naay mensahe ana siya. Happy 75th birthday and happy 75th birthday and happy Mother's Day. Happiest birthday ma, unta tagan pa ka sa Ginoo og taas pang kinabuhi og maayong panglawas permi. Palangga kaayo ka namo ma. Salamat sa imong pagpalangga sa imong mga apo. Once again, happy birthday. Unta nalipay ka karon sa imong adlaw na tawhan. God bless you more. I love you, mama. Surprise from Lani all the way from Dubai. Oh, nato. Tulo namang luha. Amin ako. Dili mapugnan. Dili mapugnan. Okay. Sige, gipadalaan ka sa imong anak og isa ka sakong bugas no para dili magutman. Salamat. Okay, sige. Mga yamig mensahe. Ngay mig mensahe nimo para kay Ma'am Lani. Kung sa imo ikaingon kay Ma'am Lani. Daghan kay salamat sa akong anak ato sa Dubai. Yan nalipay ka. Ako na kong kalipay sa akong birthday. Saan ko niya surprise, kwarta, bugas, nanan. May cake, may pagkaon, no? Hindi ka magproblema, na nakipagtaya. Unya, te. Nalipay ka karon wala. Unya na ng kaon. Ikaw sa nalipay wala. Nalipay. Ha? Nalipay. Oh, sa una niingon ra kano nga sana all, sana ako na pud no, karon natuman ra jud. Oh. Siya may tuwa sa abroad. Gani. Okay, sige. Mo kanta sa tag happy birthday no. Oh, sige kanta. Te, makanta tag happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Birthday wish. Wish, unya, i-blow ang candle. Sa imong wish. Sa imong... Salamat kayo sa ako ang birthday nga 75 sa akong edad. Daghan pang birthday nga maabot sa akong kinabuhi. Amen. Sige, blow ang candle. Yehey! Happy birthday! Palakpakan na to. Kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mino nga nakabalik na po kami dire sa imo ika-75 nga birthday. Pero mura ra mga 74. Bapa gyapon no? Siksik ayo. Oh, happy na karon? Happy kaayo. Wow, happy birthday. Palakpakan na to.